Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makaubanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Sa pool sa CCTV ang pagpangawat sa usa ka coffee shop sa General Santos City. Kapin 16,000 pesos nga kantidad sa kwarta o gadget natangag sa kawatan. Aniyang report exclusive. Sa CCTV, makita ang pagsulod ni ining usak ka lalaki nga nakakalo sa usa ka coffee shop sa Barangay Lagaw, General Santos City pasado alas 4 sa kadlawon adlawng Miyerkules. Hinay-hinay kining naniid hangtod nga nabantayan ni ini ang CCTV. Gilayon ni ining gikuha ang towel sa iyang abaga o gitabon sa iyang nawong samtang nag-anam-anam og duol banda sa cashier section. Taod-taod, gipasiga ni ini ang iyang lighter aron makita ang gikahimutangan sa cash box o gipangtanggal ang mga nakapatong ni ini. Hangtod nga iya kining gialsa, lakip na ang tablet nga anaa sa kilid ni ini dayon migawas. Apan taod-taod, mibalik kini sa mong cashier section ug nakuhaan pa sa CCTV nga gipang ablihan ni ini ang mga kurtina sa may drawer banda samtang gamit ang suga sa iyang lighter. Sa pagiginabi sa GMA Regional TV1 Mindanao sa tag-iya sa coffee shop, mobalor sa halos 7,000 pesos nga cash sa cash box ug halos 5,000 pesos cash sab ang giandam nga panukli ang natangag sa sospek. Mobalor sab sa halos 4,000 pesos ang kantidad sa tablet nga gadget ang nakawat. Ang kawatan misulod matud pa sa nakasirado nga temporary gate at tubangan sa mong coffee shop. Giguba matud pa niini ang lock. Matud sa tag-iya, gikan sila sa usa ka Christmas party diyang naitabo ang insidente. Galing kami ng Christmas party ng other team doon sa kabila na negosyo. Tapos pag kinaumagahan, tinawagan ako ng staff na para i-check saan yung susi. Yun, napansin niya, wala ng tablet, wala na yung cash box, magulo na yung doon sa drawer. Kasi nga, naghahanap pa ng mananakaw. Gireport na sa tag-iya ngadto sa Police Station 3 ang insidente. Gilaumang magpaigayon og investigasyon ng PNP aron madakpan ang sospek. Doble ingat talaga, double lock kung attend kayo ng mga party or iiwanan yung mga establishment nyo or bahay nyo. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.